ni sabon nga shampoo akong gi-order, sabon ang gi-deliver, wapay palot. Buisit. Unsa man ka? Ikaw ska munsad ko nimo? Uy. Punggi na imong baba. Ako, ni duol ra ko kay base na ako'y matabang nimo. Nya inanglan ko nimong scammer. Kaning no nga scammer? Laliman ka. Shampoo akong gi-order pero sabon ang gihatod. Simple ra kaayo. Shampoo ra jud. Kisa dili may blood ana. Relax. Okay? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Naaraman dahil na? Okay. Total, shampoo man imong gi-order niya. Sabon man niabot. Pangita na to nagsolusyon. Dumagete delivery rider man ko. Ako na lang deliver sa imong sabon. Shampoo. Sure ka? Oo. Nyawa na mga kwarta diri ako nagibayad aning sabon. Sound ba na eh? Sige, anay na lang. Dili sa tigaw pa bayron ron, pero promise ka na ako nga ako mo deliver sa sunod yung mga orders. Nasaligan ang pukag na oh. Sige. Unsa na? Shampoo. Dali agud. Ako na good ni. Basta, promise ni mo ha. Sige, thank you. Ay, joke. Dari ko. Sorry. Milk tea. Mainit-init pa, madam. Ha? Ay, mabugnaw-bugnaw pa, day. Buang. Tura bayad o. Apela na kahapon. Thank you. Wala na ba ko sisilyoan eh? Sus, keep the change. Sige na, pag-amping. Ma'am, Oh, gipaamping ko ni mo. wala ba nakabalos panahon karon? Taysa, anong big deal kay nimo ang pag-amping? Sige na, lakaw na. Sige, salamat, mama. Thank you. Oh, basta na ba gananglan? Asin, Okay na ni. sibuyas. Okay na ni. Thank you. Thank you, ma'am. Ay, ano na lang pag ma'am. Uy, lay na lang. Okay, Lay. Okay. Ang saya mga lang. Ken. Thank you.
Saan man mo lang tayo sa baka, eh? Ah, fertilizer for my veggies. Ako, abin ako ibawag mo na sabaw. Amaw. Thank you. Ay, Lay, Ah, nikaon na ka? manana. Why? Di ka makaon Ikaw ha. Bitaw, busog na ko eh. Ah, sige, sige. Sige. Gago juga, Ken. Buguan ni mo, eh. Tara. Dugayan ni mo, nabugnaw naman ng pizza. Sige ra, good. Tara na. Ha? Asa man ta? Di ba makikaon ka na ako kapon? Tara na. Kaon taron. Alam mo ba munti ka na sumuko ang puso ko? Sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. Hay nako, may pag-asa ba ako? Sabihin mo, Di ba na, sino ba naman ako para piliin niya, diba? Ngayon nandiyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi, hanggang sa ang bukay pumati. Unsa gani gingon sa slicer sa pizza? Unsa man? Slice to meet you. Prince ka kagay. Thank you, Dek. Kan ha? Sa asa man? Sa mga deliver. Nya. Wa po ko nang discount. Basta dumagay ti delivery rider. No hustle. No scam. Just love. Wow. Yan na, love. Yung hindi kong love. Oo. Mo. Sa kaya itong gingon? Love. Yes, love. hindi na ako bibitaw. Ngayong ikaw na ang kasayo. Kung meron ng kulay ang aking nagsisilbing tanglaw. Ikaw ay dilaw. Maiwasang pagmasa ng iyong larawan. Kahit di mo mamalayan, ikaw lang ang gustong Tanging hindi ko tingnan.